Hello sa tanan, good morning. Kumusta mo mga higala? Welcome back to my channel. Mamainit na ninyo. Kung painit. Nakita ninyo. Black coffee plus pan. Loaf bread. Mamainit na. Magluto ko sa sudan sa mga pamahaw. Egg, itlog, plus okra. Magtorta ko og okra. Pamahaw na mo. Diri sa among organic kitchen. Tao na to si mama. Ang isa ni si mama. Ay, saba kay. Good morning, ma. Naunsa ka? Dilig sa halaman. Ay, nagdilig. Tagalog pala si mama ngayon. Nagdilig siya ng nagdilig siya ng halaman. Ay, Lase. Lase. Ang dagko ng mutlo. May manok, guys. Binuhi ni mama na manok. Yan. Yan.
Luto na itong tortang ano guys, yung ginisa na ko na Chinese pichay with kamatis. Ano ni siya. Tas yung okra, tortang okra with matching toyo. Bulad guys. Simpleng sudan sa mga tanan. Mao lang to akong video karon guys. Salamat sa tanan. Thank you sa akong mga bag-o nga subscribers. Thank you. Hope ma-enjoy mo. Daghang salamat. See you on my next video. Thank you.